Lulugasin at tungatan. Kaliwatan ba? Kaliwatan. Sobra lang ako. Welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's video is na-amaze ko sa lagi anan Zaray. Ayan. So semento na siya. ARAT. So bumongga. Ay, hindi ako pala ko ito. Bawin na lang. Tara na, St. Peter tiya. Kilid. Oo. So ayan. Kabot si Junip. Si Bayo at si Charot! Gamas lagi mo na. Ayan. So ayan te. So di na siya lisod. So di na kasod ang motor. Pero at least semento na siya if ever mag-uwan-uwan. So di na naman lisod og panagkut ba yun. So ayan kagwapa basta. Tabi kay init. Kagwapa mas managkutay. Ayan, maganda ka. So tara sila dahi. So road to heaven na juday siya. Ayan. So oh my God! Kalurky. Na-amaze ko pinabonggang-bongga. Tiaw. So amazing na siya te. Oh my God. Sabay. A few moments later. Personal dream. Everything you know is in your mind. A few moments later. Update for this video, so dala na midday sa igbaw sa pantin sa kolola. Ayan, sa patungtungan sa akong binabonggang-bongga. Charot. So ayan akong tita kay muli na siya tomorrow zay. Mulupad na siya papuntang another world. Ganun. So, ayan. Hoy pangibot po. Uy, kay muli naman kaugmo. Oh, hinlui jud. Dapat ang mo ibutan ang kana pamambag ko pa ng ngari, no? Okay, okay na mo na. Hindi pwede magkuhan. Panha din yun. Bismiyo marunong. Kata day nga rin nagbanha po, may good. Bidyuhon ta kayo, garong makita nila, bangin tabang jug ka. So, ayan. Junip. Oh, Junil. Oh, tanan. Tanan, hari. Bawra po. Ano kita pang daghan? So, ayan everyone. Hilo sila pinabongga day. Ano mo na tinood na ano? Ako.
Tumunay tino dapo. May malasakit talaga, ganon. Ay, naliwat ka kasi yan. Wow, mo ang anak. O, di ba? Butan ka, Jo. Wah. Sana all. Diri sa awas init yan. Plastic. Pitaw. O, dari may butangan papa dong. Syuktong niya. Oh. Syuktong only. Tunga mi. Tunga mi. Tunga kang mama pod. Ay, yaw to nga, oy. Nga mangayo na lang ay. Kaya, pinta na isa. Yung tali na biscuit. Oh. Di ka na pwedeng Manila. Balik Manila eh. Pasensya sa dana mo. Wala tagot so. Panay litso, nahurot na. Daot naman good. Napanos. Ano on? Pila mi magluha tulo no. Ay, butangan mo, anak ko ni. Aboy, tuloy sinsinilas. Tang. Palitanan dyan ni mo Sharon ato sa proper. Salamat po. Kung magaling mo, salamat na yun eh. Pag ate kapalit, magsalamat na mo. Palitan dyan dito eh. Magaling mo mga sinilas. Ay, naku, mother. Ang dagkot pa kanila. Kaya nakabakal din na. 12 man eh. Ano kung tapos po silupin. Galing na lang kami. Hindi ko isa kami. Kay Father Waning. Display ni mama. Mama ni papa. Ari mo ni butang ng Diyan doon ay sa may kuwan. Ayaw naging na ng buhay. Sa aking yaya. ngayo raman na kuwangan. Pero may sampita pa na. Kanang dagko itag. May uhaw. Daghan pang tinda ka rin sa kuwan. Sa. Merkado. Hala, ang saging ka sorry. Tawag nyo na tumabayo eh. Mga tumantaron. Nakalimtan. At tuon mo to nimo. Kuha na to, oy. Dinit na kaya ko Ito cellphone. anak ni Charita, katigas ba ninyo yung mamang magbayan? Init tayo. Wow, man. Dagkot na manggod. Balik. Ako sa man. Kayo. Kitabunan ra ganito niya. Butang si JR kung mama, huwag man niya ablehin. May sa mama doon, ablehin. Pwede mo ko mamamlan ng kuhan. Rebi. Pwede ko, oy. Lulugar siya, magtunga ta. Kaliwatan ba? Kaliwatan. Kaliwatan. Pabadlong yung Sobra lang ako. Patumba sa kainin. Isandig na ng desk
kuan, isandig na sa simento. Oo. Pwede ka ayo man? Si mama? Ako ka daw. Tuaw. Dalo na ni mong bag, daday. Daming brands. Bili na lang. Bag ba? Yung sa may kutangan. Wow. Christmas. Naka-Christmas good. Taas mo to. So, update for this video. So, ayan, mangulit na misa. Okay ta ba? Ang sarap na sa? Gora. So, ayan, bayo at mangulit na mi. Di ba kadakan dila? Sumadagkot ko sa kalolo char. So, magmas. Oh na, boy dab-dab ko galingon. Wow. Si mama ganda na kayo mo na, murag mo lang oy. Floating. So ayan everyone, so pauli na may binabongang bongga. So ayan, so tima na may daob, ayan. So mamalit na may kuan, What? buwad, ginamos. Ginamo. Wala na nalang dito sa inyo? Wala, mura magpagkaos baboy. Dunot na isda. Atsay. Yung mahal. Bright ya, oy. Ha? Tagdos na pride ba? Ay? So ayan day, so lami na kayo siya gagianan sa semento na. So sa wala pa nakapanagkot, panagkot na mo day. Minta sa paiwan. Pero no need na. Kasi semento naman siya. So bisa pa magkita-kita mo bagyo day makapanagkot mo ayot. So bye everyone.